Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud ta mga higala ni atong tulumanon sa kahanginan. Si on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acaba. Bino adlaw na usab karon nga Martes, sa 11 na kini manghigala sa bulan sa Agosto. Uy, tuig 2026. So, kumusta naman mong tanan mga higala? Nang hinaot ako nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kabuntuhon. Abino, ato dahil nga timbayaw no sa may mudto ang atong kalahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato po nga igsuon nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibyaw ko sa akong mga classmates, no? Si Padre Obing Masyon dinha sa Dawin, ug manusab si Padre Tonton Arnaiz, ug manusab dinha sa may San Juan Siquijor, no? Si Padre Dami Ramis. Oy, kumusta naman ka, Father Dam? Si Father Obing, no? Mapuutan gani ako mga classmate magigala, no? Dahala, no? Padayon ta karon sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon ug karong adlaw mahigala atong pangayuan sa iyahang mga pag-ampo ng walay lain kundi si Santa Clara Pinong-Pino, no? Saint Clare, no? Siya karon ang ato ang patron ug ato siyang pangayuan ug mga pag-ampo alang sa kalampusan usab sa ato karon nga pagpasundaya alang nga atong catechism. Abay no, ari na ta mahigala sa ato ang arita sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang atong Santa karon mao si Santa Clara, no? Santa Clara natawo siya na atong 1194 ni adto hangtod sa 1253 ang iyaha usab nga pagbiya na ining kalibutan na taga-Assisi kini siya mga kuno siya kanang amiga kay ni siya ni San Francisco de Assisi. And moved by the dynamic preaching of Saint Francis, she joined the group despite the refusal of her family. Later on formed the grupo nga Poor Clares, no? Served the sick, waited at table, washed the feet of the begging nuns, and of course established many houses taking care of the sick and the dying while being a prayerful life. Died of serious illness, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Clara. Okay, no? Hala, no? Padayon ta itong pangayoon karon ang mga pag-ampo ni Santa Clara nga unta, no? Mamahimo nga sama kita kaniya, no? Nga makahalad usab kita sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. August 11 adlaw karon nga Martes. Ayan, no? Padayon ta mga igala, kumusta naman mo, no? At padayon usab na akong itimbaya ang akong classmate, no? Si Padre Tonton Arnaiz na dunay gipati sa nawas ng tao, no? Atong iampo mga igala, no? Ang ako ang classmate, no? Si Padre kining Tonton Arnaiz. Ayan, no? Hanarin na tayo higala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Blessed Michael Gebni Exhibit opens at Manila Cathedral. O kini si Blessed Michael Gebni mahigala. Mao kini siya ang founder sa kini Knights of Columbus. Mao niya padayon karon ang matud pa pagpangalap og dugang milagro aron pagpamatuod na siya usag gyud katinuod nga santo alang sa iyang kanonisasyon. Okay, balita mga higala gikan sa Vatican. Pope Leo XIV to visit Uruguay, Argentina and Peru in November. So ito pa plano sa ato ang kalahorong Santo Papa nga mobisita sa mga nasod sa Latin America, no? Si Uruguay, Argentina o Peru sa bulan sa Nobyembre. Yan, no?
So padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhan. Bueno, ari na ta mga higala sa ato nga catechesis. Okay, sa topic karon mga higala, overcoming fear, Catholic perspective. No, sa ato pa usa mga pamaagi natong Katoliko mga higala aron nga maato bitaw ma-overcome, no, aron atong mapakigbatukan ang kahadlok sigon sa atong pagtulunang Katoliko. No, sa dili pa ato usa nga i-define kung unsa man gyud kining fear. Fear is an unpleasant emotion caused by the belief that someone or something is dangerous, likely to cause pain or a threat. Ayan, no, sa ato pa kuya kuang gyud dili gyud maayong feeling kining kahadlok, no? Kana bitong naghuna-huna ka ba nga dunay usa ka tawo o usa ka butang nga delikado kayo nga makahatag kanimo kasakit o makahulog ka sa kinabuhi. Ayan, no? Nya dunay nagkalain-lain nga klase sa fear, no? Unsa man ang mga klase sa fear. Number 1 is kining gitawag nato mga kahadlok sa mga hayupan, no? Sama pananglit sa kining kuan. Sama pananglit sa kining kahadlok sa kinibitang snakes, so kining gitawag og bitin. Kining gitawag kini og ophidiophobia, no? Nya doon na po'y kahadlok sa tao o kining dentophobia, no? Kana bitaw mahadlok ka sa dentist dili ka magpaibot og tanong, no? O baka mahadlok ka sa usa ka lugar, no? Kining lugar nga sirado kayo mo na claustrophobia, no? O baka ang usa ka babae, no? Usa ka babae nga mahadlok magminyo mo na gitawag og Oleiphobia. Ayan. Oleiphobia. Mahadlok makulay. So wala, no, higala, no. So wala nga kung si Kristo mo'y pangutanon kabahin sa kining gitawag nato og kanang gitawag og kung si Kristo mo'y pangutanon kabahin ni ini mga kahadlok, do na ra gid sa isulti kanato. Do not be afraid. Gani kung atong basahon sa Roma, sulat ni San Pablo nga taga Roma, kapitulo 8 versikulo 31, if God is with us, who can be against us? Sabi ni Isaiah pa na, kung ang Dios uban kanato, kinsa man ang kini magmadaugon bato kanato. Ano? O baka sa Salmo 23 kapitulo 23 versikulo 4, though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are with me. Ayan, no? So, kini di ay kuan in overcoming kining overcoming fear, we should always replace it with deep trust in God, no? Sa ato pa kun ang imong mga kahadlok, imo nang ilisan, imo nang tumbasan, no? Imo nang tumbasan og hugot nga pagtuo sa Dios. I'll give you an example. Si kuan ba? Si David. David ba? David og Goliath, no? Kato si Goliath mga higala, gikahadlokan gito. Okay nga naman. Higante gito. Ibutang lab nato 12-footer. Dako kayo, no? Dako pag kay glawas, trained in battle pag ito. Niya kanang gikahadlukan gito si Goliath or Goliath anano. Pero dunay usa ka ang nakigsangka kaniya, usa ra ka bata ang pangalan si David, pero adunay dakong pagsalig sa Dios. So kung ginanga kana bitaw sa Roma kapitulo 8 bersikulo 31, if God is with us, who can be against us? So mo gunay gihuna-huna ni David no nga iyahang gipakigbatukan gyud kini si Goliath. Nya nahadlok lagi ang ubang mga sundalo kang Goliath tungod kidako man lagi kayo. Pero lahi ang nakita ni Goliath ni David. No, ang kadako, ang sa kadako kaayo
ni Goliath, matud pa ni Haring David, dako kaing bintaha alang kaniya. No, matud pa niya nagkatawa-katawa. Nagkatawa-katawa ra gud kini si David nga naman. Ay nanindot kayo, mas dako, mas mayo, nga naman. Sayon kayong igon kay dako ba ya. No, muna nga pagsangka na nila ay igo gidayos agtang, no. Pagtira gyud ni David sa iyahang saplong, no, kanang gitawag natong slingshot, pagtira gyud niya igo dayos agtang kay nga naman bali mang dako ah. No, muna nga alang kang Haring David, kaalang kang David ang gidakon ni Kuan kini bitawng Goliath usa ka bintaha alang kaniya. Nga naman tungod kay may nakita man siyang weakness. Unsay weakness? Dako ra ka kayo, igo dayon ka tuod man. Igo gyud tuod. Igo gyud tuod si Kuan. Igo gyud tuod dayon si Goliath. So ingon na niya, no, nga pinaagi sa gahom sa Dios bisan ang imong mga kaway sayon kayo nimong makuha pinaagi sa pagtulsa, pinaagi sa giya sa Ginoo. No? So bana nga when it comes to trials, no, unsa may gihimo ni David? First is he prayed. Ampo gyud. No, nato pa kana bitang magkuan ka, kana bitang magampo ka, kana bitang nagatubang ka og mga pagsulay. Usa ra gyud kabutang nga angay nimong batonana ang kinaiyang maampo. Mura gyud na, no? And then surrender, and then paghuman dawata ang mga sakramento. No, misimba ka, mukuan ka kanang simba ka, mudawat ka sa mga sakramento, kumpisal para nga maandam ka alang sa pagatubang sa mga pagsulay. No? Wala siya, no? Nagmisa ko sa ayungon ito sa adlaw, no? Akong ipangutana ang mga tao, kinsa man ninyo'y dili gustong malangit, isa ang kamot. Wala, gini isa. Pangingon ako nga, kinsa man ninyo'y gustong malangit, hapit mo isa ang tanan. Gingan ako sa katong gustong malangit, kinahanglang mamatay ugma. Kaya saon man nimo pagkalangit kung dili ka mamatay. So, nag-ingon ang mga tanga-tawa sila ko, tinuod na. Parber ka man langit, kinahanglang mamatay pa usa ka. Diha sa imuhang kahakog, diha sa imuhang kamapahitason, diha sa imuhang tanan nga mga daotang kinaya, kinahanglang mamatay pa usa ka na. You have to die. So dili ka kinahanglang mahadlok og kamatayon. Tungod kay ang kamatayon makahatag kanimo kaluwason. So man kamatayon na. Kamatayon diha sa pagpakasala. Buti pasabot nga patay na ang kinabuhi makasasala lang kanimo na sa pasabot og dili ka malangit kung dili ka mamatay. Wala no? Kinahanglang mamatay ka pa usa sa imong mga daotang buhat, mamatay ka pa usa sa imong pagkabakakon, mamatay ka pa usa sa imong pagkamapahitason. No, klaro? So yan sa tupang daghan ra gyud nato mahadlok ra gyud tag kamatayon. Ayun. Kamatayon siguro sa lawas kahadlukan na nimo. Pero kamatayon sa imong daotang kinaiya angay nimo nang dawaton. Okay? Klaro na? Kung sa giingon ni Kristo, be not afraid. Sa ato pa sa Salmo 23 versikulo 4, though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are with me. Dili ko kaagay mahadlok. Okay? Daghang salamat. O sa ngalan sa itong Talahurong Obispo, Bishop Polito V. Cortez, Station Manager, si Father Ramata, ako rin gihapon kini inyong ubuhos nga alagad, Reverend Father Luna Academia Cab, manamilit na usab ka ninyo, manalangin ka na ito ang Diyos ng kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.